So maayong hapon mga ka-shorters no, karon naata karon sa amuang probinsya no. Again dai no, congrats tayo sa atuang 438 mga ka-shorters no, nigawas no sa 2 PM gahapon mga ka-shorters no. Karon no, pasensya kay attempt tag live gahapon sa gabi, so loading jud kay mga ka-shorters no, tungod sa signal mga ka-shorters na pangitaon diri sa amuang probinsya. So karon nakita niyo mga ka-shorters no, mo ni ang mga probinsya no. So halos tanan man na mga ka-shorters no, nag-green siya mga ka-shorters. Paingon sa ubos ngadto mga ka-shorters no. So kung nakita niyo mga ka-shorters no, init kayo mga ka-shorters no. Tanawa ang among probinsya no. So no, kung nakita niyo mga ka-shorters no, init kayo no ang atong anino dra, atong anino mga ka-shorters. Hmm? Kay pasahop na ang adlaw mga ka-shorters no. So ayan. So mo ni siya ako lang ipakita kung sa ka no kaniyot sa among probinsya mga ka-shorters no. Wala tagpanag sa langhap taog nindot nga hangin mga ka-shorters no. So ayan, nindot kay siya mga ka-shorters no. Try na to zoom. Ayun no. So mo to siya ang lungsod sa Karkar mga ka-shorters, ayan ang syudad no ngadto. Isa sa ang kita sa mga ka-shorters ang katuang syudad oh, Pantalan no, SM and New Store mga ka-shorters. Okay? So kung napansin ninyo no mga ka-shorters no, kini atong gibarugan karon mo ni ang balay no sa akong ah, iyaan mga ka-shorters no, sa akong tiya no, igsoon sa ako ang papa. Kung di mga ka-shorters no, ang kini ang bagyong idot nyo nihapak pag-ayo mga ka-shorters no. So kung nakita niyo na nabilin mga flooring no, na mabilin mga flooring o kining mga hollow blocks mga ka-shorters no. So luoy kining mga ka-shorters sa panahon sa bagyong udit no mga ka-shorters no. So ayan no, kung nakita niyo no. So dako ni siya mga ka-shorters nga balay no. 18-20 ni siya plus kibirahan ni siya og kini ang tawag nini balkon mga ka-shorters no. So mo ni siya oh. So ayan, mga simento na lang nabili mga ka-shorters, inani ka pait ang namong nasinati mga ka-shorters panahon sa bagyong udit. So karon hinay-hinay na pod ta og bangon mga ka-shorters no. So ana gini ang atong life mga ka-shorters no. Kung nadapa ta no, bangon ta mga ka-shorters no. Di na to hayaan mga ka-shorters. So nata karon mga ka-shorters sa Dakbayan no, sa Karkar mga ka-shorters no. So kung na sinati niyo or kabalo mo sa kining gitawag nila na Mount Kalatkat or Binabag mga ka-shorters, nata karon no ubos sa Mount Binabag or sa Mount Kalatkat mga ka-shorters no. So ang Mount Kalatkat na nga to mga ka-shorters oh. So na dito sa babaw mga ka-shorters katong nga port mga ka-shorters mo to Mount Kalatkat na mo diri. Ang nakanindot diri mga ka-shorters no, basta probinsya mga ka-shorters no. No? Nagitay mga binuy mga manok mga ka-shorters no. So ayun no. Lami kini parisan mga ka-shorters og ano kanang tanglad no. So once mouli kami probinsya mga ka-shorters ayun kung mga apuhan diri or kung mga ano um, ano nagi mga manok na baligya, I mean baligya naman binuhi mga ka-shorters no. So inani kanin ta mga probinsya mga ka-shorters no. So ayan napay manok mga hinigtan mga ka-shorters no. So naputang ato daghan ni sila mga ka-shorters no nga mga binihilay putong mga gipasanay no mga ka-shorters no. So inani gyud mi mga ka-shorters basta amo mga doa mo mga apuhan namo mga ka-shorters no. Mga ginikanan no, ihaw gimig manok mga ka-shorters no. Ay usab kining utan mga ka-shorters no, nindot kining utan sa probinsya mga ka-shorters is fresh no, gikan gid sa mga tanom mga ka-shorters nga gipupo silang mga punuan mga ka-shorters no. So inana mga ka-shorters no ang among probinsya dinhi mga ka-shorters no. Although bukid gyud siya mga ka-shorters no, pero inig-abot mo diri mga ka-shorters no, patanggal gid imong stress no tungod sa fresh na hangin ug sa mga view niya mga ka-shorters no. So nindot kini diri kanang ano paangat pa lang adlaw mga ka-shorters no kung ma-try ninyo no. Nindot kini mga ka-shorters no. So ayan no, ato lang ipakita og unsa ka indot no ato ang probinsya mga ka-shorters. Okay? So proud probinsyano ta mga ka-shorters no. Natay kapayas o natay dahang kapayas mga ka-shorters no. Kanaw kapayas no. So di ta maproblemag mga utanon diri mga ka-shorters tungod kay natay daghang mga pananom no, saging. Oh.
So daghan ta diri mga ka-shorters mga pranom kamote ug uban pa mga hilig sa akong mga magulang mga ka-shorters sa mga katigulangan no mga ka-shorters no. So muna siya mga ka-shorters no, and salamat no sa inyong pag-alantaw mga ka-shorters. Okay. So again no, nag-post na ta og numbers no, hearing sa atoang community. Dito na to gi-post ta community tungod kay ang atoang signal hinay-hinay, I mean hinay-hinay gid di mga ka-shorters no. So maglisod ta og live mga ka-shorters no, and pangitaon kaya ang signal no putol-putol mga ka-shorters. Okay. So ugma sa hapon mga ka-shorters no, balik na pud ko sa syudad mga ka-shorters no. 3 days ra ko diri off mga ka-shorters no. So by Miyerkules no tungod kay duty na pud ta by Thursday. So Huwebes mga ka-shorters sa gabi balik na pud ta no, and then live na pud ta mga ka-shorters no para sa tuwang mga nindot nga hearing no. Mga ka-shorters no, manggawas gid ra ba tong mga numero no adto sa STL no, ari sa 3D mga ka-shorters no. So giharos na to na ang adlaw no sa Marso mga ka-shorters no, dagtas 214 sugod adlaw sa Marso, and then karon pod mga ka-shorters no. And then katong atuang 839 nga nigawas mga ka-shorters no sa 5 PM atong gihatag no na hearing mga ka-shorters no. I think delayed na siya og 2 days no, ka 3 days na karon. So wala na akong nagmahin adto tungod kay delay naman siya mga ka-shorters no. So again, congrats sa mga hearing combinations and sa nagbigay sa mga hearing combinations o sa atuang guide mga ka-shorters no. Nasilip na ko ang atuang atuang shorters angle guide no sa Marso no. Daghan mga ka-shorters ang ninusot ngadto mga ka-shorters, dikit siya mga ka-shorters. Okay. So ano lang mga ka-shorters no. Napagi kapayas mga ka-shorters yan kapayas. Ayun. Napagid mga ka-shorters no, natay kapayas ngadto. Payas. Na napagitay ka ng manok dari mga ka-shorters no. Nagalubog. Adto. Ani manok. Ayun lami ka na parisan og mga ka-shorters kanang tanglad no. So inana mga ka-shorters na matang yan Andre. So muna mga ka-shorters no, salamat salamat sa atong paglantaw, salamat sa paglantaw mga ka-shorters, and balik ta live following days mga ka-shorters. Sige mga ka-shorters no, ingat po kayo dyan, and keep safe po kayo ulit mga ka-shorters. Bye bye.